O karon sir mga idol nangandam na ituod ani kay natay bisita nga mo abo. Mga seafood sir di ay atong gipangluto dire sir mga idol. Mao ra gani madali-dali na kog prepare sir mga idol kay duol man tagkabaybayunan ani. Tirada na to di sir mga idol. Karong adlaw sir mga idol nangandam lagi mi kay naman lagi tay bisita nga moabot. Dili pod basta-basta akong bisita ani sir mga idol kay official man ni sa amo ang bureau. Kini di akong bisita nga mo anhay dire sir mga idol. Usa pod siya ka vlogger. Ug mao ni iyang Facebook sir mga idol. Unya mobalik ta sa atong mga gipangpangandam dire sir mga idol. Sama sa akong giingon sir mga idol, puro gid seafoods atong ipangluto dire. Mao gyud ni akong ipanghinambog dire sa mong dapit sir mga idol. Kay purya-buya gyud kayo mga seafoods dire sa mong dapit. Mao nang swerte ra gyud kayo mi nga nang moyo mi diring dapita sir mga idol. Dili gyud mi mapasmo kay kung wala mi sudan, aw dali ra kay mi mag-ato sa dagat oy kay mangita mi mga sudanon didto. Unya anang higayon na sir mga idol nangayo day kog patabang sa kong igsuon og mga pugmangkon. Grabe red so nagpatara. Matabangan man tuta sir mga idol pero makagasto pud lagi tag ilimnon ane. Wa gihapon ganse gihapon ko ane. Pero okay ra gihapon sa kuha sir mga idol. Dili man pud ko paganse kay mutagay man pud ko. Yahay kayo no. Bitaw-bitaw sir mga idol magpasalamat pud ko ane akong mga pugmangkon. Labi na gyud akong igsuon mo gid ko madali-dali og sampit kung naa koy mga panglutuonon. Aw kini mo ni lami pagkatirada sa nokos. Adobaw ba kanang naisabaw-sabaw. Nah perting lami ra gyud kayo ibahog ning sabaw ane. Mag-itom-itom lagi na imong bahogan og imong baba og kinaon ane. Unya mi kuha day ko og tanglad diri sir mga idol kay gawas aning nokos namon pud ang isda nga tulahon pod. Oy nalimtan day sir mga idol naa pa day ko laing bisita day tuod. Gikan pa day tuod ni siya sa Lobehead Miss Or sir mga idol. Kauban day namon ni siya sa referee sir mga idol. Gahi kining referee ni dili basta-basta ni. Kay mga bigati na kayo ang gipangreferehan ni. Mao pud ni siya tigtudlo sa moa sir mga idol kung naay mga bago nga FIBA rules mao na nakalami aning kinasuna sir mga idol. Dili na nimo sa payandukdokon igo na lang gyud nimo taktakon. Mugawas gyud na yang unodayon. Unya ginaluto naman pud ato mga sisel sir mga idol. So kasawsawan lamas sili ra man atong ipaaway ato. Diri na pud sa layan nga putahe. Tinula na pud atong tirada na sir mga idol. Hastang lami ara bagini atong tinula sir mga idol kay petig labasa ra bagini mga isda gyud pod. Napa gyud mawala gyud atong diet sir mga idol. Tulo pa gyud atong laway aning mananapan Nokos gisugba gipahiran pa gyud og pangpalami. Napa gyud atong adobo nga nokos. Sus, pakabudla gyud kayo tan-awon ni mga sudana. Unya sir mga idol wala madugay niabot ra gyud akong bisita nga gipaabot diri sa mong dapit. Mayong udto di sir, mayong pag-abot sa among lugar. Mao din ni siya ang current nga Provincial Fire Marshal sa province of Bukidnon sir mga idol. Fire Senior Superintendent Franklin Oratonel. Sir, mayong udto once again. Welcome sa mong balay og salamat sa imong pagbisita sir. Unya kay niabot man atong gipaabot nga bisita sir mga idol. Gipangplaster lang pud nako diri ang mga pagkaon diri sa atong lamisa. Og mao na ni atong mga pagkaon diri sir mga idol. Puro gyud seafoods. Walang halong karne gyud ni. Puro gyud pang yurik ni mga makauna. Huy, ayaw pataka og yawit ba kay kauno ra ba nato ni? Unsa day ka? Aw lagi-lagi suri na gud. Di mabiro. Bitaw sir mga idol kay nga plaster man atong mga pagkaon diri. Uban na pud mi ninyo no kay mga on na pud mi. Unya ubay-ubay gyud ni atong gipang prepare diri sir mga idol. Unya pipilara ang mga on. Daghan gyud ang masobra ani. Pero dili kabalakan sir mga idol. Kay aning higayon naman god naay gatang diri sa kilid-kilid. Kapaabot ra pud ni og mga salin-salin. Pero daghan gyud pud ang mahabilin ani sir mga idol. Pilara gud may mga on ani lima ra ka buok. Unya upat ka klase ni nga putahe. Naay sinugbang nokos, naay adobong nokos, naay tinulang isda. Napud mga nilaphawan nga mga seashells no. Sus kato sigurong mahilig og mga seafood sir mga idol no. Unya dugay na sa duha ka kaon. Hidlawon gyud og kaon aning mga mananapan Motulo pa gyud ang laway kung magsudong ani. Mo na kung giingon ninyo ganiya sir mga idol. Mao na ni sila nagpahipi aning kilira. Nagpaabot ra gyud sila nga manguli akong bisita. Pertingoslaan ra ba gyud nila. Kay aning higayon na sinaw gyud hastang labisa. Bitaw sir mga idol giubay-ubay pud nato ni no. Kay daghan man pud may mga on dire. Pertingoslaan na gyud kay nimo bingba kay dagko naman kay kaghungit.